Patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Malipayong Webes sa buntag mga kapuso all over Mindanao. Labi na sa itong mga kapuso sa Lupon ug Banay-Banay sa Davao Oriental Province. Sa mayong buntag. Mayong buntag sab Jill, kumusta sab nato ang atong mga kapuso sa Marawi City ug Malabang sa Lanao del Sur Province. Mga kapuso, karong buntaga makigduyog kita sa pagsaulog sa Pasalamat Festival sa Pagadian City, Zamboanga del Sur. Kauban si Mayor Samuel Co. Samtang say ato makauban ang plantita sa Davao City nga si Lenny Delgado nga doon na matudpay tanom nga nagkakahalagang ₱1,000,000. Kung unsa ka na at tangi mga kapuso. Og sa Biztalk, makauban at Senior Resi ang usa sa newest kapuso teen artist Patricia Coma. Una ka na mga kapuso, nasayod ba mo kung unsa nga proseso ang giagian aron mapusa ang itlog sa Philippine Eagle nga si Pag-asa? Sumala sa Philippine Eagle Foundation na buo si Pag-asa pinaagi sa Cooperative Artificial Insemination ang semen nga nakolekta sa keeper sa amahan ni Pag-asa nga si Junior kay giturok ngadto sa inahan niini nga si Jola. Ang pagpanganak kay Pag-asa kay resulta sa 14 years nga research sa mga eksperto. Ang pagkapusa sa itlog niadtong January 15, 1992 mao'y labing unang Philippine Eagle bred in captivity. Pag-asa ang ipangalan ini isip symbol sa hope sa iyang species o katawhang Pilipino. Ang agilang si mabuhay ang anak ni Pag-asa. Human ang 28 years niadtong January 6 lang diyang nipanaw na si Pag-asa. Mga kapuso, usa sa mga bibo, mabulokon o ginadagsa nga festival dinhi sa Mindanao ang Pasalamat Festival sa Pagadian City sa Zamboanga del Sur Province. Apan karon tuiga tungod sa pandemya, kamusta kaha ang pagsaulog niini? Aduna ba kaha gihapon ang patsadang street dance performance? Kana ug uban pa ang atong siron gikan kang Mayor Samuel Co. Mayor Sammy, mayong buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta sir ug happy Pasalamat Festival. Happy Pasalamat Festival, Cyril. Thank you very much for this opportunity. Mayong buntag usab, Cyril. Sa atong pagsaulog karong simana sa Pasalamat Festival diri sa among siyudad sa Pagadian. Mayor, usa ang Pasalamat Festival sa mga ginadayo gayud nga festival matag tuig sa atong mga kapusong Mindanawan. Apan Mayor, unsa ba ang background story niini nga kapistahan? Actually, this is more on a religious sa among patron Senior Santo Niño, no? It is a cultural and mixed with religious and cultural activities talaga to. So it's spearheaded by the church. Pag-start pa lang, started with mass sa the biggest church sa Cathedral together with the bishop and with some of the priests. Mayor, paunsa pud ba ang paagi sa pagsaulog niini karon nga padayon pa ang hulga sa COVID-19? Medyo malaking diferensya. Because we cannot celebrate it with the street dancing anymore. Kasi mabiolate talaga ang health protocol, ang social distancing. So what we just did is kinorte lahat ang mga activities, no, to virtual. So mga virtual, tsaka we have activities pero more on mobile lang, hindi masyadong stay matagal in one place para yung tao mas scattered sila lahat. So yung mga routes namin, hinabaan namin ng husto yung mga routes para
scattered yung mga tao. But no more street dancing. Mayor, unsa na lang ba mga aktibidad ang inyong gitugutan sa Pasalamat Festival? Aduna ba yung mga event nga gihimong online na lang? Na yung mga online like virtual festival queen na contest. So online lang siya, contest sila. There are so many sa mga internet doon sa virtual na like ang instead sa sinulog among gipuli kato mobile drum sinulog drum contest na lang. Nagyapoy magsayaw pero gamay lang, and then mobile siya in the sense na nalang siya sa sakinan tanan para magdagan lang sa sakinan dito sila sa mga cargo truck, dito sa likod sa cargo truck sila magsayaw, mag-drum dito. Ang dancers gilimit na mo mga 4 to 5 dancers na lang para di po sila maghuot sa track. So mo na yung mga entry, and then ang station ihimo na mag 5 ka station nga mohunong sila mag showdown. Lagyo kayo, no? Taas sa doon sa airport ang isa there is at other end, and then since mobile siya, taas kaya ruta, so ang mga tao di na mo tapok sa isa ka lugar kay anyway moagi ra man gyapon sila ang tubangan. Mo na atong gi change instead of street dancing lang yun. Ang sinulog mga drum course na lang, no? And then amo na lang gisabay sa distribution sa ato nga rice seeds para sa mga farmers, pero magbutang ni mga chair naan para na social distancing. Then ang oras do na mo giisa, gihaba lang na mo oras para by barangay mga bot ipakuha na mo. And then mga rice seeds, mga fertilizers amo na ihatag para ang farmers nato malipay pod sila. Napoy daghan kay mga gikan po na sa Department of Agriculture. Nami mga motocross pero bicycle this year bicycle lang, bisikleta lang ang mag showdown. So amo pong area dito sa Boulevard ako po kaayo, so makaya ra na mo makontrol ang tao dito. Mayor, sanglit kapistahan aduna sa mga aktibidad nga may labot sa simbahan. Unsa ba ang pamaagi ani karong tuiga, Mayor, labi na sa mga misa? Ang gibuhat nato with the church kay naa magid tay magsugat, usually na procession mo tay starting day, no? The last 3 days na po. And then what we did is gi-motorcade lang namo, car na lang sa car tanan nga participate using car. Ituyok ng motorcade ang car, then end up dito sa church. So wala na galakaw. Ang sa church activities gilimit na mo gamay sa church masses. Misa na lang gid sa church. Ang fluvial na mo sa dagat murag hadlok pud ang atong kaparian. Pero sige kang tao, so gilimit na pud ang dito. So more on I don't know kung street dancing sila kadali sa ilang church, sa gawa sa church, sa cathedral. Pero kung mudagan na kay tao, ipaundang gid namo, pa-disperse kay kung di na gid makontrol, no? But then sa church, may magud ang church kay ang mga seats naka-mark og X, naka-mark tanan ba. So ang social distancing sa sulod sa church magsimba, sigurado ang activities nila diri sa gawas kung naay kato activities gi-convert into mobile tanan, magsakay lang sa sakyanan, anything. Puro lang sakay sakyanan, dili pwede, wala na ito maglakaw. Amo pa finalize ang sa dagat kung unsa ray pwede mga boat lang siguro, mag-decorate mo larga, minus the crowd na lang siguro, or kinsa lay na maabot. We did not invite the people to be there para dili gid magtapok ug maayo. And so maybe the mass, the concelebrated mass for this year will be canceled, or wala na lang ang concelebrated mass. Kay last year it was done at 6 o'clock in the morning, pero naabot man og mga 20,000 ka tao nag-attend, so di makaya. Mayor, tungod sa padayong hulga sa pandemya, aduna tay mga travel restrictions nga ginapatuman. Mayor, si kinsa lang ba ang atong tugutan nga mosalmot sa Pasalamat Festival? Right now, we're not that strict anymore. Basta may travel order lang. Within Zamboanga del Sur, free naman ang lahat ng tao within Zamboanga del Sur. No? Free pwede naman, may barriers doon eh. Ang bus food karon region-wide, parang i-open naman.
So galing Dipolog, Zamboanga, tanan makaanhin na makatabok-tabok na ta karon, no? Going to Dipolog, Dapitan, going to Zamboanga. So, within the region, ang bus or resume na sila. Mayor, unsa ang imuhang mensahe ngadto sa mga taga Pagadian City? Ako mahinauton sa no, would wish, hope, I pray na mahumanon ta ning pandemya COVID-19. I hope that the national government will move fast. I wish and I pray no na they could send us the vaccine right away para ma-implement kaagad sa tao namin dito sa Pagadian and also with the rest no of the cities. Nice na so that we can now go back to our normal life like before, because right now ang mga tourism natin problema, no, mga hotel problema, restaurant problema, kasi we're celebrating the patron na Senyor Santo Niño. Daghang kayong salamat, Mayor Sammy, sa imong oras nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV ug Happy Pasalamat Festival. Yes po, thank you very much, Adil. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Best talk tayo na mga kapuso, kauban si Attorney Rasi Rizada. Rasi! Thanks, Argel! May buntag mga kapuso ug welcome to Bista. Kadabuntaga atong makauban ang isa sa mga bagong kapuso artists ug angay natong atangan sa GMA Romantic Comedy Series nga First Yaya. Wala lain pa kundi si kapusong Patricia Coma. Maing buntag Patricia and welcome sa At Home with GMA Regional TV. How are you and your family? Hello po, mayong buntag sa tanan din po. Okay naman po kami ng family ko. Fighting po through quarantine. Kamusta naman ang naging selebrasyon ninyo sa bagong taon at meron ka bang naging New Year's resolution? Ano po, simple lang naman po yung celebration namin sa New Year. Yung sa bahay, family. Yung New Year's resolution ko po, siguro is to be better as a person po. Yung mga attitude, mga mindset, mas positive po. How did you make your time naman at home productive and fun at the same time? Ano po, I tried helping po. Mas nakatulong po ako ngayon sa parents ko through household chores, yung mga hugas, mga tupi-tupi, ganun po. There's times na nag-exercise din po ako. And family ko minsan nag-Netflix and chill po, ganun. Have you learned something new for the past few months? Well, yung mga natutunan ko po is yung value ng family time. Kasi mas naging closer kami this time po ng quarantine eh. Kasi before, laging nasa school, ganyan, gabi na umuwi. Pero this time, more quality time po. Skills, siguro po, I don't know, baka cooking. Pero di po ako mismo. Tumutulong po ako kay mommy. Hiwa-hiwa, mga sibuyas, ganyan. Of course, we'd love to discover how you started in showbiz. What inspired you to pursue acting? At paano ka ba na-discover? Kasi as younger po, nung bata pa po ako, sinasali po ako nung mom ko sa mga modeling, sa mga malls, mga ganun po. Yung biglaan lang po. And then may naka-scout po, tapos nag-workshop, and then yung nag-TVCs, and then nag-try ng mga audition, tuloy-tuloy na po. And then, ito po, big break. At syempre, this 2021, isa ka sa mga bago naming aabangan sa GMA Romantic Comedy Series na First Yaya. Kumusta ang naging first taping day experience mo with the cast of First Yaya? Naalala ko po kasi first taping day, medyo, yun, kinakabahan po ako since very new po sa akin yun. Pero very warm naman po yung welcome nila Direk, ng mga artista, ng mga fellow, yung mga production, yung mga ganun po. Ang character mo dito sa First Yaya ay bilang anak ni Sir Gabby Concepcion. How was it working with Sir Gabby? Sir Gabby, kasi big star po yun eh. Sir Gabby Concepcion. Nakita ko po yun sa TV eh. Very warm din po si Sir Gab. Siguro at first impression yun nga po, big star, medyo intimidating since daddy ko siya, hug-hug, mga ganon. Very friendly po si Sir Gab and very down to earth po. What is your message sa mga kabataan na nangangarap din tulad mo? Well, ano po, keep persevering po and fighting. Especially during these times po. Kasi, di ba pag nga po may quarantine, medyo nahihirapan po maghanap ng opportunities. Pero this time, hindi ko po ito in-expect. So, wag po kayo mawawala ng pag-asa talaga. Just keep fighting.
Dagan kayong salamat, Patricia, and we hope to see you here in Mindanao. Thank you very much and have a great morning. Oh, thank you. Thank you for having me po. And that was Kapusong Patricia, tutok lang mga kapuso kay mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, sa mga plantita ug plantito dinha, pila na ba inyong na-invest sa pagpalit og inyong mga tanom ug bulak? Atong makauban karong buntaga man god usa ka plantita dinhi sa Davao City nga adunay tanom nga posibleng moabot ang presyo og milyon. Ato ka na Siron pinaagi kay Lenny Delgado. Ma'am Lenny, may buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, ma'am? Okay lang sir, may buntag. Ma'am Lenny, unang-una, dugay na ba jud ka nagapananom dinha sa imuhang tugkaran og kanang imuhang pagkaplantita, ma'am? O dugay na sir. Dagko kog mga kuan sir na pero kaning arwaka bag-o lang ni siya sa akong kuan. Ang akong mga bulak din ay mga weed of love, mga aglaw, ug na mga bonsai. Ma'am, asa ba ka nakakuha og similya anang imuhang bulak nga Queen of the Night o Arwaka og unsa na ba ni kadugay sa imuha? Mga wala pa ni siya 1 year sa ako sir unya sa ako ning amiga nakuha. Ako lang nang gipahinungdan lang gud siya sir. Ma'am, katong ipangayo nimo ni nga bulak sa imong higala, nasayod ba ka, ma'am, nga mahalon di ay niya klase nga bulak? Pagpangayo na ako ani sir, anong bulakan ni, wala pa ko kakitaan ng KMGS nga mauday na nga anang kantidara. Ya, sa dihang nakabalo na ko ano to nga ako gyud siyang gialagaan pag-ayo sir kay kabalo man day ko nga mahal man day ning bulakan ni. Ma'am, unsa ba ang features ani nga bulak, ma'am? First time pa lang siya ng bulak sir. Unya, humot kaayo sir. Kanang murag ang iyang kahumot sa iyang kahumot sir ba murag dili lahi ra gid sa ubang mga bulak nga humot. Nya gwapo kay ang bulak kanang murag gani dagko nga bulak unya kanang murag gani naa sa mga Encantadja bitaw sir nga mga bulak sir. Ma'am, so kana ang nasa imuhang likod karon, ma'am, mao ba na ang bulak nga Arwaka o ingana ba yang hitsura, ma'am, kung mag-bloom na iyang bulak? Dili na sir na kuan na siya sir na hiyos na siya. Gabi sir mga alas 8 magsugo na to siya bukhad ang bulak niya. Kaya pagka alas 5 sa buntag nagkuan na siya hinghiyos na siya. May kapila pud na siya mamulak, ma'am, sa usa ka tuig. Ang giingon ko daw nila sir nga kaisa lang daw ni mamulak sa katuig. Pero napaman sa iyang mga dahon sir na pa may nagturok nga mga kuan o may mga bulak na pa mo kuan. Murag mamulak pa ni siya sir. Kana naman po hinturok. Ma'am, unsa ba imong pamaagi sa pag-atiman ni ini kay lagi mahalo na nga bulak? Ay sa karon sir ako siyang giatiman pag-ayo. Ya. Wa lang once a week lang nako siya ginadiligan. Gialagaan jud nako siya pag-ayo sir. Gipailab man po nako siya sa Miracle Tree namo. Sa pagkakaroon siya nga nagbulak pa siya sir, dili sa nako siya kuhaan og mga similya kay basin man luod. Ana na siya kana wala dili na siya mamulak. Ako na siyang kuhaan. Ma'am, unsa imong gibati dihang nibalaan nimo nga ana di siya kamahal nga bulak? Magana siya nga ako siyang giatiman pag-ayo sir. Unya man akong padaghanon. Sa pagkakaroon di sana ako ni siya ibaligya. Ako siyang alagaan niya akong padaghanon siya. Ma'am, dihang nibalaan nimo nga mahalon din ang bulak nga posibleng moabot og milyon ang presyo niya, unsa imong plano? Mao na siya murag na challenge ko sir. Mo na nga ako yung giatiman kay kabalo ko nga mahalon. Nag-alagaan gyud nako siya sir pag-ayo. Ma'am, unsa ba imong pamaagi sa pagtanom ni ana, ma'am? Dapat ba na sa ground o pwede lang sa pot o unsa ba, ma'am? Naka-baldira akong gibutangan. Namulak naman good sir, makuang ko ba? Ana-ana na ako siya ibalhin sir o wala siya bulak. Ma'am, ginaunsa pud nimo na pag-maintain? Wala sir, wala ko i-apply. Nagulat lang ko bulak. Say, butangan lang ako siya ka ng mga kabhang sa itlog, akong ipambutang diha. Buuan ako ka ng ihi, butang tubig, wala ko'y fertilizer ginabutang. Ma'am, for example, dunay mo palit, willing ba ka nga magbaligya og similya ni ana? Mao gani sir, ako sa padaghanon, og nay mo malit. Nana gani nagsugod og palit ganiha sir, ako lang gibaligyaan.
Kaya naibog gid siya. Dahon lang sir, akong gi naman ko gi sidling ko daan gud sir niya. Daan na to nga sidling. Akong gi baligya sa iyaha kay ana man namugos man. Pila pod ma'am imuhang baligya? Baligyan ako sa iya 200 sir. Pero gamay pa kay siya nga anak pa kadako yan si Milya sir 200. Ma'am, unsa imong ma-advise sa mga buot sab mag-atiman og kanang Queen of the Night o Arwaka? Ang ako po ka-advise sila ha nga manguan maning arwaka nga bulak kinahanglan alagaan jud ninyo pag-ayo ug naa manggaling mo. Alright, dahil salamat Ma'am Lenny sa imong oras ug gigayon na gihatag sa At Home with GMA Regional TV. Siyempre, bantay gyud imong bulak, ma'am. Thank you. Good morning sir. Sige, salamat sir. Say wala man nakabalo ang plantita nga si Lenny Delgado nga mahalon di ay ang iyang tanom. Yang iyang kining gipangayo sa iyang higala. Busa wala gyud siya mag-expect nga posibleng milyon ang presyo niini kung ibaligya. Ug karon, bot niya nga paraghanon usa kini. Samtang Jill, sa pagsaulog sa Pasalamat Festival sa Pagadian City, sumala ni Mayor Samuel Co nga pipila na lang ang ipahigayong aktibidad kung itandi sa mga nilabayng tuig tungod sa pandemya. Sayong mga kapuso, big break ang kapusong Patricia Coma nga maging parte sa upcoming romantic comedy series sa GMA nga First Yaya. Mga kapuso, unta na-inspire o nakakaton ka mo sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Coco Chanel nga in order to be irreplaceable, one must always be different. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com. Ug ayaw kalimot, mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow mga kapuso, and always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Stay safe and healthy mga kapuso. Ako si Cyril Chavez. Kinisab si Argil Relator. Buong puso para sa kapuso.